In terms of legality, silib good na natay website nga gitawag nga search.sunbiz.org. Unsa na siya? Sunbiz Division of Corporation is an official state of Florida online directory of companies nga ang tanan daw negosyo nga nag-operate dani nga state nga Florida naka-register dani nga website. So ang atong company name nato, business name is Live Good Supplement Incorporated. Napo datong document number no. I challenge you kung gusto nimo nga ma-check nimo ang legality sa ni nga company. You can do a screenshot right now. Dayon after sa akong presentation nako na makay browser dia, either Google ba na or Safari no. You can do a research kung unsa ka legal ang company. Then we are very legal because naatay dokumento nga mapakita nga ang company ga-exist siya. Okay? Because ako ipailayla sa inyo una ang atong ang atong team na to, ang pinakauna dani nga CEO na to nga si Ben Glinsky. With over 20 years of experience owning and running no, duha na kadekada. Gawas pa jud na nahimo siyang CEO na more than 10 companies na yung natukod niya dani nga yung gidala niya no, ang pinakalitis niya si Live Good. Aside na nahimo siyang distributor. So nakita niya ang mga disadvantage pangit dani nga industriya, especially sa multi-level marketing. So iya tong gikuan niya tong gitagaan og solusyon, tanan disadvantage gitanggal niya din ang mga advantage gipamutang niya. That is why natukod niya ang Live Good. And Ben knows how to help people. Then the second person, si Nodrick Kazan, the Director of Network Marketing, a legendary. Legendary na niya sa MLM nga industriya. Dayon 1998 pa lang siya, 8 years old pa ko na nga kuan, kana nga panuigon. Si Nodrick is a coach, a train, and thousand of people yung gitabangan niya na successful na dani nga industriya. So kani pa lang duha kung i-combine mo ilang experience sila dani, more than 50 years no ang ilang experience. So it means usay pasabot nila dana. Ang company is dili siya trial and error. Kani mga tagiya na ilang reputation nila, ang ilang kuan, ang ilang expertise no, kabalo sila sa ilang gitukod nga company. So makasiguro ta nga atong pag-join dani nga company tarong jud. All right? The third person is kani si Ryan Goodkin, the Director of Product Development no. Ingon pa lang niya, I don't create products not to sell. I create products to use and for my family to use. Ang iyang reputation po niya dani dili basa-basa si Ryan Goodkin. Ngano man? More than 15 years as doctorate in pharmacist, the one who formulated sa atong mga produkto nato. So dili basta-basta nga pagkahimo ang atong produkto. Aside pa yun na, from the beginning up to this day, ang atong mga produkto nato, na siya purpose o nay rason. Dili pwede nga buhatag product, buhatag compensation plan, tada, Live Good na din, no? Dili ina na ang atong company. Especially sa atong mga tag-iya nato. The fourth person, together with his wife, si Lisa Goodkin, the Director of Product Education, yung palandia, Lisa not only teach people how to maximize their health and wellness, she lives it. So, usay pasabot, iyang gi-lifestyle jud ang iyang tanan niyang gipang istorya niya. So, makita nimo ang atong mga tagiya from the CEO to Director of Network Marketing, Director of Product Development, and antod sa atong product education, pakita jud nimo ang ilang reputation. Ang ilang kani mga tawhana kabalo jud sila sa ilang mga ang ilang gipambuhat nila sa ilang field nila. Nadyo mga expert, mga reputation. They are trustworthy people. Okay? So true leadership creates true success.